Unsay timailhan nga tiguang na usa ka tawo? Limtano na siya. Baho naka-plus. Dila na lay gamiton ano? Di na kasabot og parat og tabang. Kanang pagpangihi, murag nanalas tungod. Yo! Karon, mangutanan na pud sa itong mga lodi. Atong pangutanon, katong mga medyo na edad, medyo lang. Depende sa inyong pagtanaw o depende sa atong pangutanon. Unsay timailhan kung ang tao tiguang na? Atong mga kababayan nga nadiri sa Hong Kong, ang pangutana kung unsay timailhan kung tiguang na usa ka tawo. Let's go! Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Airwalk Cybersense, taga Iloilo City. Unsay timailhan nga tiguang na usa ka tawo? Sa lalaki, kung tigulang na usa ka tawo sa lalaki, limtano na siya. Mga 50 patas. Katong akong kaila, bago pa siyang ningnaog siyang asawa, makigaway siya. Nakigaway. Oh, kay musakay balik, kay wa pa ko daw siya kaisa. Limot na guli siyang balay. Limot na uli. Mo timailhan nga tiguang na? Yes. Ikaw timailhan na ba nga tiguang na ka? Wala pa. Batanon pa kayo. Dili na kayo limtanon. Dili na. Nga naman. Pirmi mamahinomduman nga natay schedule. Nga nagkatiguang diha. Bisag tigulang na, basta mubangon pa. Balag malimot, balag magbalik-balik, basta goods gyapon. Lindon, Davao City. Unsay timailhan nga tiguang na usa ka tawo? Dila na lay gamiton ano? Dila na lang gamiton. Pila edad sa paminaw nimong idarana? Ang edad si Darana, mga 90 na siguro. Ikaw, paminaw nimo idarana ba ka? Bata pa. Pila edad mo? Pila edad mo? Uy, 60 na rin ay. Pila edad sa hilig mo? Parang silig ni mo good. DC. Imong hiling. Ha, maupod. So dili na lang kapital yun. Dila na gyud. Nga ano, dili na mulahotay. Ay turbo. Turbo. So turbo ray katapat. Turbo ra katapat. Unsa pag dila? Ipagaw sa. Ano? Asa ka magsulog dila sa ibabaw o sa ilawom? Sa ibabaw. Ha? Anong ilawom? Gilok man. Bricks. Davao. Unsay timailhan nga tiguang na usa ka tawo? Di na kasabot og parat og tabang. Di na kahibalo ang idaran na kung parat ba yung gikaon. Nasobrahan naman si gikaw og asin. Pila edad ang idarana paminaw nimo? Para sa ako ng binta. Asa mo sugod babaw o ilalom? Ilalom. Unsay naa sa ilalom? Danlog. Para mo danlo ko sa buhaton nimo. Tilaan. Unsa pag tila kung maning ice cream? Nan. Kuya, anong pangalan? John, taga Bacolod. Unsay sikreto sa relasyon para magdugay? Labing permi. Sanay ka usay. Sanay. Humagag ko sa sisunod may tabo na. Ipos-ipos na lang. Babaw o ubos? Ubos yun. Ubos, pagkahuman nimo gunit sa ubos, Tangtangon na yun. humagtangtang nimo, unsay sunod? Ipasulod. Unsay pasulod mo? Ang kamot. Unsay paminaw ka, mapasulod ang kamot. Ay, tinit. Tiktuyokon o tasok-taslokon? Tusok-tuslokon lang. Taslokon mo tanong ko si mo, unsay timailhan nga tiguang ng usa ka tawo? Baho naka-plus. Ikaw, kanang paminaw nimo, tiguang na ka? Di pa. So, pila edad mo? 54. Pila edad ang mga tiguang, paminaw nimo tiguang? 65. Baho naka-plus. Unsa pa? Bakang-bakang. Sakit naman tuhod. Paminaw nimo, makalahutay ka kung tiguang na? Makalahotera. Makalahutay na? Turbuhan. Turbuhan lang. So, asa ka magsugod para mulahutay? Asa ubos na lang. Simot na lang. Simot na lang. Simot na dito na. Pangalan? Roger, Davao. Timailhan nga tiguang na usa ka tawo? Kanang pagpangihi nga atong una sa ulit tao pa, taas kayo og lupad ang ihi, pero tiguang na, murag nanalas tungod. Unsa ka taas ang isa ka nabatanon pa? Siguro, sa batanon pa, naas mga usa ka metro og tunga. Ang mahimo pa gali, fountain. Fountain yan, karon nga idara na. Tubod na lang. Ikaw kumusta imong ihi ron? Karon sa Ginoo, katuga pas fountain. Paminaw nimo mulahutay? Amo lang hutay basta kakita og DC. So, nakibaw imong sama nga tirada kag DC ron? So far wala no gyud. Kay lisod kayo. Ikabaan na ka pa. So far wala pa gyud dinoon, pero manghinaot ko na dili gihapon moabot as ko. Isa pa timailhan nga tiguang na usa ka tawo maliban sa ihi. Siyempre, doon na naman panakit sa lawas. Di mo ginamaligayan, matagad adlaw, ga-drive ta, pero doon na ginapapanakit sa lawas. Normal na siya. Lison mo tawag tagtigawang, kundi idaran lang. Pila edad sa paminaw nimong idara na? Sa ingon nila, sa ako ang height, napag daw sa bata pa, nagidad pag 30. Pero og magatubang, napa sa mga 50. Pero ang actual gyud 48. Pag idara na mo gahay pa ba? Gahi gyapon, wala gyapon og kanami tong national site sa tulo ka kwan. Gahi Taas ba? kayo gahi gyud, gahi. Sana'y di tayo magbago kailanman.
Nasaan may ito Ay, taga Davao. Shout out sa mga taga Davao. Mga taga Davao, taga Tagum o tanan sa Mindanao. Shout out taga Bacolod. King James, si Sir Brian, si Ma'am Kay, Sergio Dire. Shout out ko sa tanang mga katropa na to dito sa Davao. I-maintain na yun kanon na papaminaw sa XFM 97.9 Davao. Ang labi na yun kay Paparaki o Cap Lodi sa matag adlaw nga handusanan sa kagulanan with Master Inday Tanini. Puputiin na rin. Sabay tayong mangangarap ng nagkaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi